maghiusa kita. Pagsimba, pagday nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Mga igsuon diha ni Kristo, malipayong Pasko sa tanan. Karon mao ang adlaw sa pangilin sa Sagrada Pamilya. Ang pamilya ni Jose, Maria, ug sa batang si Jesus. Gimbutan sa Dios nga ang kaluwasan mahimugso diha sa pamilya nga maoy magmatuto niining hangtod siya mahimong hamtong og sarang ikahalat sa Dios alang sa tibuok kalibutan. Pinaagi sa pagkatawo sa iyang bugtong anak, gibalaan sa Dios ang tawhanong pamilya ug tungod niini taliwala sa mga kahuyang o kapakyasan ang matag pamilya, pagatawgon nga sagrada. Sulod ning santos nga misa, pangayoon ta sa Dios ang panalangin sa matag pamilya, lokop sa tibuok kalibutan nga mahimo unta silang tinubdan sa paglaom alang sa tanan. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash online and anonymous donors. Ang mga intensyon sa atong kaigsuunan na biktima sa mga kalamidad. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors. Ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Cebu, management and staff. Busa, isip usa kadakong pamilya sa Dios, palihog manindog ang tanan og simbahon ta ang Dios nga atong amahan. Sa ngalan samahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios
ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Nagakumpisala ko sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako iyamot sa unahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa na ngamuyo ko kay Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron nyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos sa kaligtasan, himaya sa kaligtasan, ang iyang katawan karunan maya, ang Diyos kadaan na naong sa yuta. Ginoo Diyos langit o sa
Magampo kita. O Diyos, gihatagan mo kami sa talagsaong panigingnan sa santos nga banay. Itugot nga sa among pagsunod sa ilang pagsinabdanay ug paghigugmaay. Makapahimulos kami sa mga ganti nga walay katapusan diha sa kalipay sa langit. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Sirak. Kay ang Ginoo naghatag sa mga amahan sa gahom ibabaw sa ilang mga anak o gihatagan ang mga anak sa katungdanan sa pagtahod sa ilang mga inahan. Kung tahuro ninyo ang inyong amahan, makabayad kamo sa inyong mga sala, o kung inyong pasidunggan ang inyong inahan, nagtigom kamo og dakong bahandi. Kung tahuro ninyo ang inyong amahan, usa ka adlaw ni ana, ang inyong kaugalingong mga anak, maglipay kaninyo. Ang Ginoo nagpatalinghog sa inyong mga pag-ampo. Kung tahuro ninyo ang Ginoo, pinaagi sa pagpasidungog sa inyong amahan ug sa paglipay sa inyong inahan. Magpuyo kamo og taas nga kinabuhi. Anak, atimana ang imong amahan, inikatigulang na niya. Ayaw siya hatagig kaguol, samtang buhi pa siya. Kaluy siya bisan kun ango-angohon na siya. Ayaw siya tamaya, tungod lang kay ikaw malig-on ug maayo paglawas. Ang Ginoo dili malimot sa mga kaayo nga imong gipakita ngadto sa imong amahan. Magtabang kini kanimo aron hibayran ang imong mga kasalanan. Ang pulong sa Ginoo. Bulan sila nga mahadlokon sa Ginoo ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Bulan ikaw gumadlokon sa Ginoo nga nagalakaw sa iyang kadalanan, kay magakaon ka sa bunga sa imong binuhatan. Mabulan kayo ikaw ug mapanalanginan. Ang imong asawa mahisama sa usa ka mabungahon nga bagon, nga na sa tugkaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama sa mga tanom nga olibo, libot sa imong talad. Sa Ginoo,
Aniay no niini, pagpanalangin ang tao, nga madlokon sa Ginoo. Ang Ginoo, manalangin kanimo, gikan sa Sion. Makakita unta ikaw sa kausbawan sa Jerusalem, sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Kamo ang katawhan sa Dios. Gihigugma kamo niya o gipili aron maiya. Busa kinahanglan nga maluluyon kamo, magmahigugmaon, magmapaubsanon, magmaaghop o magmapailubon. Pagtidambangay o pagpinasayloay kamo, kunduna kamoy mulo batok sa kinsa kaninyo. Pagpinasayloay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Ginoo. Ug idugang niining tanan ang paghigugma nga maoy magbugkos sa tanan ngadto sa hingpit nga panaghiusa. Paharia sa inyong kasing-kasing ang kalinaw nga gikan ni Kristo. Kay alang niining kalinawa, gitawag kamo sa Dios, aron mahiusa kamo diha sa usa ka lawas ug magmapasalamaton kamo. Papuy-a sa inyong kasing-kasing ang mensahe ni Kristo, uban sa tanang kabahandianon niini. Pagtinudloay o pagpahimangnuay kamo, uban sa tanang kaalam. Pag-awit kamo mga salmo o balaang mga alawiton. Awitin ninyo ang Dios uban sa pasalamat diha sa inyong mga kasing-kasing. Busa, bisag unsa ang inyong buhaton o isulti, himua sa ngalan sa Ginoong Hesus. Uban sa pagpasalamat sa Dios nga Amahan pinaagi kaniya. Mga asawa, sunda og tahura ang inyong bana, kay mao kini ang angay ninyong buhaton, ingon nga mga Kristohanon. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa, ug ayaw silag daog-daoga. Mga anak, pagmasinugtanon kamo sa kanunay sa inyong mga ginikanan, kay mao kanay makapahimuot sa Dios. Mga ginikanan, ayaw palaguta ang inyong mga anak, kay tingali unyag, mawad-an silag kadasig. Ang pulong sa Ginoo.
Ginoo mana kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Sa diha nga nanlakaw na ang mga dumuduong, usa ka anghel sa Ginoo mipakita kang Jose, pinaagig damgo og miingon, bangon, dada ang bata og ang iyang inahan, ug pangagiw kamo ngadto sa Ehipto, ug pabilin didto hangtod nga papaulion ko kamo. Kay ang bata pangitaon ni Herodes aron patyon. Busa mibangon si Jose ug gidala niya ang bata ug ang inahan. Ug niadtong gabhiuna mikagiw sila sa Ehipto ug nagpabilin sila didto hangtod nga namatay si Herodes. Nahitabo kini aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Gitawag ko ang akong anak gikan sa Ehipto. Sa patay na si Herodes, usa ka anghel sa Ginoo mipakita kang Jose didto sa Ehipto pinaagig damgo ug miingon, bangon, dad-a ang bata ug ang iyang inahan ug balik ngadto sa yuta sa Israel, kay patay na ang nagtinguha sa pagpatay sa bata. Busa mibangon si Jose ug gidala niya ang bata ug ang inahan ug namauli sila sa yuta sa Israel. Apan sa pagkadungog niya nga si Arkelio mo nay naghari sa Judea, puli kang Herodes nga iyang amahan, nahadlok si Jose sa pagpuyo didto. Unya gipahimangnuan na usab siya pinaagig damgo ug busa miadto siya sa lalawigan sa Galilea ug mipuyo sa usa ka lungsod nga ginganlag Nazaret. Nahitabo kini aron matuman ang giingon sa mga propeta, siya pagatawgong Nazaretnon. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Maayong adlaw kanatong tanan mga igsuon ko ni Kristo. Labi na sa ato mga kaigsuonan nga mga nagmasakiton nga naa sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Mga igsuon natong masakiton nga naa sa mga tambalanan ug sa bisan asang dapit nga maabot ining atong kasaulugan. Karon Domingguha atong gisaulog ang piyesta sa balaan nga banay ni Jesus, Maria ug Jose. Kung atong tan-aw ng kinabuhi nila, dili perpekto o komportable nga kinabuhi. Sa ilang pagpuyo, daghan kaayo silang mga nasinati nga mga pagsulay, kalisod, kahadlok ug kabalaka. Daghan usab sila mga panahon sa pag-antos ug pagbudlay. Sama og dili iglagyo sa daghan kaayong mga pamilya sa atong panahon karon. Ang atong santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo nagpakita diin nga si Jesus giikyas sa iyang amahan nga si Jose tunga-tunga sa gabii tungod kay anaa sa kakuyaw ang kinabuhi sa bata. Dili nato ma-imagine ang ilang gibati nga kakuyaw. Walay kasiguruan ug nahimo silang langyaw sa dapit. Sa atong pagpamalandong karon mga igsuon, unsa may atong makatunan sa ilang kinabuhi kung kini itandi na sa atong kinabuhi karon. Si San Jose nagtudlo kanato sa pagtuman sa kabubuton sa Dios ug ang iyang pagbarog sa gisangon nga responsibilidad ug tahas alang kaniya. Sa dihang gipahimangnuan siya sa anghel, wala siya magduha-duha, mitindog dayon siya ug gihimo ang angay buhaton aron panalipdan ang iyang pamilya. Ang iyang gugma makita diha sa buhat, diha sa pagsakripisyo ug sa kaisog. Si Maria usab nagtudlo kanato sa hilom nga pagsalig sa Dios. Bisan wala niya masabti ang tanang butang, misalig gihepon siya sa Dios nga nagiya ug nagbantay kanila. Mga igsuon, daghang pamilya karon ang nakaagi usab og kalisod, kakulang sa panginabuhi,
mga gigutom nga mga pamilya, mga sakit, o kaha panagbangi sulod sa pamilya, ug may mga kahadlok sa umaabot. Sama sa balaang banay, usahay naglakaw kita sa dalan nga walay klarong tubag ug kasiguruan. Apan ang atong ebanghelyo karon nagpasalig kanato nga ang Dios sa mataglakang sa atong panaw uban kanato. Dili niya biyaan ang atong mga pamilya. Sa laing bahin, sa dihang namatay na si Herodes, gisultihan pag-usab si Jose sa anghel nga makabalik na sila. Kini nagpasabot nga dili magpabilin ang kangitngit, kalisod ug pagsulay. Ang Dios sa kanunay naghatag og bag-ong kinabuhi, bag-ong paglaom. O gani, gidala sila sa Nazaret, usa ka yano og hilom nga dapit. Didto mitubo si Jesus diha sa gugma, pagampo o pagsinabdanay sa pamilya. Ang balaang pamilya nagtudlo kanato nga ang balaang panimalay dili man nato maprepekto, apan kini usa ka panimalay nga puno sa pagsalig, pagpasaylo o paghigugmaay, bisan pa man sa mga kalisod, bisan pa man sa mga pagsulay. Ang pagkabalaan makita sa adlaw-adlaw nato nga pagkinabuhi, diha sa pag-atiman nato sa usag-usa. Pagpadayon sa panaw, pagpadayon sa pagpanglimbasog, bisan lisod o gahimtan ang pagpuyo. Mga igsuon, sa unsang paagi nato mailhan nga ang usa ka banay maayo, banay nga sulundon. Una, suod sa Ginoo. Ang ilang pamilya suod sa Ginoo. Diin ang ilang pakigrelasyon sa Dios, ilang gipanukad diha sa ilang pagsalig o pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Ikaduha, suod sa matag usa. Diin diha sa pamilya, anaa ang maayong relasyon sa usag-usa, ug anaa ang pagtinabangay, pagsinabdanay, ug pagdinawatay. Ikatulo, suod sa bisan kinsang tao. Kay usahay sa atong kinabuhi, suod lang tas Ginoo, pero wala ta magkasuod sulod sa panimalay. Suod tuod tas usag-usa sa panimalay, pero dili kita suod sa mga tao nga nagpalibot kanato. Nindot unta nga kining tulo, mahimong timaan nga usa ka banay maayo og balaan. Suod sa Ginoo, suod sa usag-usa, ug suod sa mga tao nga nagpalibot kanila. Mga igsuon, ning piyesta sa balaang banay ni Jesus, Maria ug Jose, mangayo kita sa grasya alang sa atong tagsa-tagsa ka mga pamilya. Hinaot, panalanginan ni Jesus ang atong panimalay sa kalinaw o gugma. Hinaot, tudluan kita ni Maria sa tinuod nga pagsalig sa Dios. O hinaot, tudluan kita ni San Jose sa pagkamatinud-anon, kaisog, o pagtuman sa kabubuton sa Dios. Amen. Karon ipadayag nato ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dilig binuhat, usag kinaiya samahan. Pinaagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod kanatong mga tao, galang sa atong kaluwasan, ni kanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siyang mailawas
gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus. Sa sugo ni Poncio Pilato, nag-antos siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Nisaka siya sa langit, nagalingkod sa tuo samahan, mubalik siyang mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoong magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya samahan ug sa anak, dungan samahan ug sa anak. Gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa kabunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagpaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan. Sa atong paningkamot nga magalakaw subay sa mga balaang dalan sa Ginoo, masaligo natong dad-on ang atong mga pag-ampo ug ang mga pag-ampo sa banay sa Dios at tubangan sa Ginoo diha sa pag-ingon. Ginoo, dungga ang mga pag-ampo sa imong banay. Nga pinaagi sa kusog o giya sa Espiritu Santo, ang simbahan mutuman sa misyon ni Kristo, uban ang kaluoy ug ang mahigugmaong pag-amuma. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nanganggamhanan, manalipod ug musuporta sa katukuran sa kaminyoon, isip balaang kasabutan, nga mopalambo sa kinaayanhong gugma, ug sa bililhong maitampo niini, diha sa tawhanong katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga ginikanan nga nabalaka ug nahingawa sa ilang mga anak, mahupay ang ilang mga kahadlok ug malig-on ang ilang pagsalig, ug ang mga anak mupakitag pagtahod ug paghigugma, ilabi na sa ilang nagkaidaran nga mga ginikanan. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang nagkabikil nga mga sakop sa mga banay, mubukas sa ilang tig-ang kasing-kasing ngadto sa usag-usa. Sa ingon, maalim ang mga nasakitan, ug masulbad ang mga panagbangi. Magampo kita sa Ginoo. Nga imong tang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo, ngang halandong tupilo kamomot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ngang atong mga minahal sa kinabuhi, nga mitaliwan, makadayo na ngadto sa kinabuhing tunhay sa langit ng gingharian, magampo kita sa Ginoo. Langit no namong amahan, iniusa diha sa pagtuo ug dinasig sa Espiritu Santo. Liguna ang imong banay, aron matinud-anon silang mosaksi kanimo dinhi sa kalibutan. Kini among gipangayo, inagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon pagampo kamo, aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Nagahalad kami kanimo Ginoo nining halad sa pakigdait, tungod sa panabang sa Berhen nga inahan sa Dios, ug sa pangalian ni San Jose, liguna sa kanunay ang among mga banay, diha sa grasya ug kadait. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay simo ang pulong nga walay sinugdan ug walay katapusan, nga sa katingalahang pagkahimong tao mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bag-ong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya giila namo ang Dios nga nahimong makita ug busa nadasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos gyud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu. Aron pagsantos ni ini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo na lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo, ipikas ug mihatag niini, ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan, alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay.
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, ninimpan sa kinabuhi o galis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga muatubang ug mualagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat, sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto nga among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, imuha kami ang ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban kanila, amo ikawng daygon, ug amo ikawng himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita samahan, atong gamiton ang mga pulong, agitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo, Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dawtan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Oh
Ginoong Hesukristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kababuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang panag-inig sa unay. Nakay. Pagkatapos siya o Emmanuel, Diyos na nagpapatao. Pagkanto siya o kamatay, aron kita maluwag. Ang kordero nga nakawagam sa sala sa kalibutan, maluoy ka sa atong mga sala. Gawang kaulya ang Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. pagsilang mo mga Pasko, sasapsaman ang tatlong hari, mula sila ay nag-aalay, kulay ginto, tumanyang at wira, sa iyo, Jesus, Panginoon sa at nagsisiawit ang mga anghel sa langit, luwalhati sa Diyos sa kaitaasan, at sa lupa'y kapayapaan. Gloria in excelsis
kapayapaan, Gloria. In excelsis Deo, Gloria. In excelsis Deo, Gloria. In excelsis Deo, Magampo kita. Maluluyon nga mahen, giligon mo kami sa mga sakramento nga lagit doon. Imua nga magsunod kami kanunay sa mga panig-inan sa santos nga banay. Human sa mga pagsulay, niining kinabuhia, makahimo unta kami sa pag-uban kanila, hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Pag-ampo alang sa masakiton. Langit no nga mahen, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug ngang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong dadon ang kalinaw ni Kristo.